ligdong, matarong, putli, matahom o halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog, ug nakita diri kanako, ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. So gikan niining maong passage mga igsunan, atong matun-an dinhi ang pagtulun-an o instruction ang gihatag ni San Pablo alang sa membro o matag membro sa lawas ni Kristo, ug unya sa katapusan niini mununot ang mga panalangin. Kani sa atong pagtuon karon, we are going to study holy instructions and blessings intended for this present dispensation. Sa ako nang isgutan, ang matag usa kanato nga tinuod na nga nangaluwas tungod sa grasya pinagis pagtuo, kabahin na tanining maong mga tulumanon. Una nga gitagan og dakong pagtagad ni San Pablo din hikining makalipay kaayong statement. Matod man niya, rejoice in the Lord always. Pagkalipay kamo kanunay di sa Ginoo. Diya ra ba mingon pa siya na usbon pag yun niya. Nabot sa gitagan niya importansya. Balik-balik kina niya siya, rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Meaning to say that that's really very important to us to be always rejoicing in the service of the Lord. Muna ipasabot niya ng pagbalik ni San Pablo sa iyang pag-agda sa mga magtotoo, kay instruction man lagi na nga kanunay gyud ta nga magamaya, kanunay gyud ta nga mag-rejoice, magamalipayon ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ning kadua dinhi nga atong matun-an kining mingon siya nga live peaceably with all men. You have to live with kindness, be kind to all people. Uban sa pagkamaluloyon, uban sa pagkamahigalaon, makigluyog ta o makig-ambit ta, makig-fellowship ta sa mga katawhan nga naa sa palibot nato, ilabi na gyud sa kalibutan sa mga magtotoo. Kaya naampo ni kalibutan ko ni kining dili mga magtotoo. Ang mga magtotoo doon tayo kagalingon nga linya sa pagkinabuhi. Natay linya sa pamalaon nga gihatag ang Ginoo, ang mga nang atong isugdan pagsusi karon o atong ipadayon kini sa kay ato naman yung nasugdan kumilabay nga pag tuon nato. So tingon San Pablo nga ato gini siyang sundon din nato. Gani na siya din sa katapusan nga bersikulo sa gibasa kanina, whatsoever is true, whatsoever is honorable, whatsoever is just, whatsoever is pure, whatsoever is lovely, whatsoever is gracious, if there any excellence, and there's anything worthy of praise patod pa niya, think about those things. Una-una ano yung mga butangan. Kung naay tinuod matod pa niya nga iyang isgutan, naay dungganon nga mga butang nga iyang isgutan, naay matarong nga butang nga iyang isgutan, naay putli nga mga butang nga iyang isgutan. Dan unsa man katong mga butang nga iyang isgutan nga katos dugmaon, katong matod pa niya katong gracious, ibang dunay manumayuhon, matod pa niya. Bisan unsa nga dunay kadungganan, nga ang ayang daykon matod pa niya kinalang mamalandong talabot nga ani. Kunya bibilid pag just pagsugon nga matod pa niya. Padayon mo sa pagbuhat. Keep on doing what you have learned from me. Then after all, sa panapos niyang punto matod pa niya, blessings may follow. Pagpanilan mo sa ino. Nagpapayag sa versikulo maybe. Nindot kayo mga kiksunan. Nindot tayo. Kay gikan ini mong passage, matagaan ka ni San Pablo og dako kayo nga pagpahinungdong isip sunggo, siya man ang atong apostologin ini atong panahon ng karon. Iya man gyud ang declaim nga apostol siya sa mga Hentil. So dunay mga butang nga ngayon atong tagdon. Dili lamang kay padayon tang maglipay, dili lamang kay magpadayon tang magkinabuhi nga mahatagon o mahigalaon, di lamang kay magkinabuhi ta nga mainampon uban sa pagpasalamat, kundi atong tagdon ang mga butang mayuon iyang gisya nato.
ang mga butang nga dungganon nga iyang gi-share nato. Tagdo nato ang bisan unsang husto nga ato nakita nga iyang gitudlo ingon na siya may apostol alang kanato ni panahon sa grasya. Tagdo nato ang mga balaang mga butang nga iyang gipaambit nato isip na kita kabahin sa iglesia. Mga butang nga ngayon natong higugmaon, mga butang nga din puno sa ayuhan kanang gitawag gracious. Mga butang nga dungganon, mga butang nga takos natong ipasundayag og tagaan og dako kaayong bili alang sa kinaya sa Ginoo ato man himuon, no? Di lamang kay atong pamalandungan kundi matud pa niya buhaton gyud nato, no? Buhaton gyud nato sumala sa bersikulo ng libit. Kaya di man imununod ng panalangin sa Ginoo kundi nato ang buhaton. Daghang mga butang mga instruction nga iyang gisulti kanato. Sa mapananglitan sa kaluwasan, kita pagsukulatan ni anang kaluwasan. Di lamang kay partikular tas kaluwasan sa igsulti San Pablo diya sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 10. Atong basahon ni unya atong ibase gid sa Greek pero karon ato sa basahon kini atong mubag nga Cebuano. Kaya doon naman tayo nahibaw ano naman ko Greek Bible sa atong atubangan. So may mo ganit nga atong paglion sa Griego, no? Pero unya na ato sa basahon ng Cebuano. Ato pa ni San Pablo din yo, sumala pa ni sa hubad ng Cebuano kini ginato ng hubad ni. Kini akong gunitan karon ginato ni hubad masabtan kayo sa daghan. Unya ato gyud ni pud maibalik ng sa Griego para na makuha ginato ang litungan ay hulugan. Episodos 8 hangtod sa 10 atong basahon. Matod kan San Pablo kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigabo niining sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga binuhat kita sa Dios, magli sa bago ng pagkabinuhat niya. O gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mo'y iyang tuyo ala kanato. So inato kayo nga human. Para itong ilita po dito sa Griego, yaman tayo Griego din niya atong tamdan, mga atol sang basahon sa Griego, niya atong ilitra por litra. Kaya mas maaman itong atong ilitra por litra kay mubalik ka sa original ng kahulugan. Kining original ng kahulugan, doon yung bukat ni nga kahulugan o bukat ng pagtulunan ng atong matagaan sa pagtagad. Kaya atong atuan, Epeso, Kapitulo 2, magsugod tagbasa gikan sa 8 hangtod sa 10. Yan ato nang ipakilso. Efeso Kapitulo 2, magsugod tagbasa gikan sa 8 hangtod sa bersikulo 10. Yan ata sa atong yan doon kung atong Griego medyo daanan ni kay ayun doon kabasa ito pero mabasa ko na. Yan rin. Sugod sa bersikulo 8, Chigar Kariti isti Jesus Minoy daya Pisteos ay tutu ok ex homon iutudron ok ex ergon inamitis kaupisitay autugar ismen poema distintes in Cristo Yeso ipi ergois agatuis huis poitoy masin potios hina in autuis peripatisyon. Hindi na ito masabtan ng libarot. Hubarot tas libarot dito pagkahubat. Yung San Pablo din eh, matro katong hubarot dito, sa paghubat. Ang versikulo 8, yung pagman niya, Higar Kariti isti Jesus Minoy daya Pistios. Kung yung hubarot dito dito, kay tungod sa grasya, nangaluwas na kamo, pinaagis pagtuo. Ang mga ikulugan sa pulong diya na Higar Kariti isti Jesus Minoy daya Pistios. Ano nga ito nang gihubad o nangaluwas na kamo tungod ang Jesus Minoy sumala sa Greek grammar din itong tanaw past perfect participle na kini mga picture. So nangaluwas ta tungod sa grasya pinaagis pagtuo. Nangaluwas na gyud bisan sa original ng kahulugan. Kay tutuok ik homon. Kay dili kini pinaagis sa atong kaugalingon. Tiyo tuduron. Buhat kini sa Dios, buhat kini sa Dios. O ergon, dili kini pinaagis sa mga binuhatan. Hinamitis kaupisitay, aron walay bisan kinsa kanato nga magpasigarbo. Autugar ismen poema.
Klaro kayo na ha. Ato pa niya kita mga hinimog bag-o. Distintis in Cristo Jesus. Hinimo diha kang Cristo Jesus. Iti erguis agatuis huis prutimasin motius. Hina in autuis peripatisumi. Aron nga pinaagi ni ini, kita magkinabuhi. So, ingon na ni atong makita din mo ito na. Maglakaw o magkinabuhi. Kaya mo na magsabot nga peripatisumi. Ang atong ikinabuhi, atong ihulagway di lang mga pinagi sa pulong kundi ato yung puyan ang atong gipamulong manibig sabot ka ng ikinabuhi. Ato yung igawit ba manibig po sabot. Ngayon ko nga nasabtan nato kini makikrunan. Usa makuluganon kayo ang Griego nga Biblia, although nga bisag sa Cebuano masabtan naman, pero ato lang gidaginot batong mga tulog-karong mga butang awa kay may Cebuano. Okay, niatay mga nagsunod po nato sa atong Facebook Live, si Pastor Lynn Padayhan. Salamat kay Pastor sa imong pagpakiguban. Pastor Salvador Olaguer Ortenero. O si Ma'am Ami Rubio Mercado. Si Sir Kadapi Marum Basar. Muslim ni klaro mo gini Muslim niya apelido. Music director ni sa Grace Gospel. Grace Update, Grace Update. Music director sa Grace Update. Mga atong bantog ko ni ng musician. Si Madre pa niya, Amen, Pastor. May man ni sumpayan o praise the Lord. Okay, pero normal naman na. Basta na Amen, praise the Lord, ginangatong sumpay. Talago ng Diyos na naminaw misigi ni mo Pastor. Very good. Si Jean Sainis Blanco po, naminaw na to si Ma'am Jean Sainis. Si Ma'am Lucily Logico Molford. Salamat kay Ma'am sa inyong pagpaminaw. So, nanginaw ko nga ang Ginoo kanunay, bigat si Pastor, Escalante po rin, naminaw na to. No? So, okay. Salamat sa inyong pagpatimati kanunay. Okay. Thank you sa padayon na ito, no? Nindot kayo ning tambag ni San Pablo nga matud pa niya paglipay kamo kanunay niya sa Ginoo. Karon na naminaw tas pulong sa Ginoo. Sabi nang gisgutan na to ang kaluwasan nga naani kita siguro ang kaluwasan. Normal gyud ang malipay ta. Mawita na nga kining inyong ulipon sa Ginoo. Ako gyud tinuha nga unta ang tanan ni mati karon makabaton gyud kasiguruhan kaluwasan. Kaya sayang ning atong pagyaw-yaw sa radyo nga dili mamunga og kinabuhi nga nasa tubangan sa Ginoo. Bililon nga atong kinabuhi igsoon kay lumalabay lang ta ning kalibutan. Walay usa ka nato nga mobatunin ning kalibutan. Pulos ta lumalabay. Atong pabalandungon ang kapanahonan karon murag atong makita nga di na gyud madugay. Di na gyud madugay. Doon na may daghang warning nagpaabot sa atong kinabuhi usa na kaning atong kamatayon kay lumalabay ron tani ning kalibutan. Na ikaduha kini atong gipaabot nga panaglalin. Sa ako nang isgutan sa milabay usa kini kadako kayong butang nga ayan atong tagaan ug akong tagaan. Ining panaglalin igsuon ako yung gitagaan bitaw taas nga pag-analisar. Tibok kalibutan ang epektuan ni. Paglanog sa trompeta matingala kag unsa ka gamhanan ka power anang trompeta. Tanan nga mga magtotoo nga nangaluwas tungod sa grasya pinagis pagtugikan sa naglain suok sa kalibutan. Masakwangon to sila ni anang panganod na dili pang lokal nga panganod, pang international nga palangat panganod igsuon. Ano man, dagino to nang bisan kinsa mga bata dagko tigulang di ka naglain suok sa kalibutan. Sakgaon tatapukon ta ni anang mahimayaong panganod sa Ginoo. Ug dadon ta didto aron tagbuon ta niya sa kapanganuran. Dako kayo ng kapanganuran nga atong una-una igsuon hindi mo na una-una nga panglokal di kayo di mo na mapasulod ka ng atong una-una karon. Pag international ko na so kung ang kapanganuran din ang imo una-una nga localized lang dili international dili kay na makaluganon. Di ko matuo nga sa Pilipinas doon na ray 50 ka buok nga luwas. Dili kay mga Greece believer lang daan sa Pilipinas tagkan mo na. Kaya ibutang ka lang atinis Pilipinas ibutang ka na 1 million nga nangaluwas. Di man mabutang nimo sa usa lang ka
lokalidad nga murag tawhay ang ilang plastada. Plus dugangan pagikan sa United States, gikan sa Cambodia, gikan sa Russia, gikan sa Italia, gikan sa bisan asang suok sa kalibutan, wapagay na itong maapil ang Middle East. Bisan po ng atong mga siglaang Muslim pingon na ilang pagtuo, pero maayo man po nila nga ituo sa grasya. Tungod sa grasya pinagis pagtuo ilang kaluwasan. Ilang taksabot na ng ilang gisulti kay o ito magtuog Muslim. Ha? Kung naminaw na sa oras sa grasya, makasabot man po na sila. Usa, uban po na sa lalim kung na ay usa nga pinilis kayo nila o kapila na sila kabukang ipilis Ginoo. Kining kaluwasan ko nato isuon kung ano mag-test ko itong religion. Ha? Grasya man eh, individual lang atong kaluwasan karon kung natay pagtuo sa mensahe, presenting mensahe sa grasya na maluwas ta. Sigurado gina na maluwas ta. Umaga na yung San Pablo at tumod sa grasya, kamo nangaluwas na. Ang manibot sa butanan, Chigar Cariti Isti Jesus Minoy, Daya Pistios. Tumod sa grasya, kamo nangaluwas na pinagis pagtuo. Ano dito pulitan kalugan? Na ok, homo, dili ni sa inyong kaugalingong kahimuan. Ok, ergon, dili ni sa inyong kaugalingong binuhatan. Tiyutodron, buhat ni sa Diyos. Hinamitis kau kisitay. Aron walay bisan usa kaninyo nga magpasigar mo. Aron walay bisan pinsa kaninyo magpasigar. Ano ang nandiya ito? Kung nga, makuluganon kayo ng bersikulo ha, alang sa pang-internasyonal na kaluwasan. Kaya malaging diskutan, piling panaglalin. Kung moabot na ni, matingala kay igsuon kako, kaya ni kahulugan sa atong kinabuhi. Kako kaya ni kahulugan. Kung hindi mo na i-focus ang imong attention, hindi ka mamalandong pag ayaw mo gamay ra. Pero manilagod ang tibok kalibutan. Sakdaon, pinagis pala ang panganod. May managlokalidad ng tibok kalibutan. Pang-internasyonal na. Pwede ko ang fellowship diyan sa pagkapangnuran niya kung naanan atong Ginoo. Tawgo na kami. Salamat kayo sa inyong pag-fellowship karon sa atong pagmamalandong. Kung nagtuo nga sama sa akong gibati nga nalipay ko ng malandong sa naglalim, nagtuo ko nga kamo karon nalipay. Siguro pa na mahitabo pero ato na daan advance na akong gi-feel ba. Kung sa ka malipayo ng panahon. Tanog sa trompeta sa Dios. Nag-welcome ng tanan niyang mga linuwas. Tanggo ta sa pusalang kapag pamilok ni Ana diya sa kapanguran. Gikan sa nagkalinlaing suok sa kalibutan. Unsa ka talagsaon na igsoon? Kung mo na naon, imo lang ng inon nga lalin, amor di kay makaluganon. Pero kanang pulong harpanso, kalit man nga pagsakgaw. Sa Griego, harpanso, kalit nga pagsakgaw. Sakgawon kanya sa kalit. Unya ano ba nga? Ang murag dita makatuo nga kalit ng pang-internasyonal man yan na. Yan na ito masusi kung unsa gyud katalagsaon kining power sa atong manunubos. Mugita na nga atong giterm ang atong Ginoo nga dakong Dios ug manluluwas. Great God ang Savior Jesus Christ. We do not only recognize him as Lord of Lords, King of Kings, pero ato siyang giila nga dakong Dios ug manluluwas. We also recognize him rather as great God and our personal Savior. So, yun na naman ito na itong itagaan na itong hinigda kong kahulugan. Ning karoon pangadaan, na-feel na nato ang kalipay mo, buti pa sa buti sa Pablo nga maingon siya na rejoice in the Lord always. Di man ta ngayon nga magsubo. Kaya nga naman, bisan lumalabay lang tanin ng kalibutan natay assurance. Kaya ba nang atong ipamalandungan ka ng pulong si Jesus Minoy nang maluwas naman. Hindi naman tahok man sila, Roma 8:1. Muna kahulugan na iksoon. O ang atong kaluwasan, wa po di pasukad sa Ginoo sa atong binuhatan. Kung pinagi pa sa atong binuhatan, kaduha-duhaan, kaya mahimpit na to. Kung pinagi pa sa paglahutay, naway, makasiguro na to. Pero salamat nga tungod sa grasya, pinagis pagtuo ang kaluwasan. Salamat kay Ma'am Juan kasi na mga pangutanan diyan na kuan. So ingon yan. So si Ma'am Juan karon nag-entertain sa kuan sa atong caller kasi doon ipadang atong pangutanan atong paaboton na pero usab nang paabot pa dayon ka sa atong paghisgot. Nining talagsaon nga instruction ni Paul alam ka nato
Ingon nga mga nangaluwas tungod sa grasya o nagpaabot na mahinamon niya ng kalit nga pagsakgaw kanang gitawag nato sa Griego parapansyo. Kanang paghiusa sa tanan nga mga magtotoo gikan sa nagkalain nga suok sa kalibutan aron mo tagbuon ta sa Ginoo sa kapanganuran. Saka dako kayong kanungganan at para nato. Kaya mo na, kinsa magutang tagbuon ta sa Ginoo. Kinsa magutang tagbuon ta sa Ginoo. Pero daan na tanggi pasidongan sa ngalan lang ng ibahin natin siya lawas. Ato lang mag-question kung kinsa ta, pero ang Ginoo naghatag nato pasidongan. Sa pagkausa lang nato sa iyang lawas kana para nako kadungganan na kinsa magutang iusa sa lawas sa Ginoo. Ingon nga siya ang ulo. Pero sa ako nang isgutan, ibalik-balik na ko na tungod sa grasya, kita nangaluwas na. Pinagis pagtuo. Dili kini sa atong kawalingong kahimuan, hatag kini sa Dios, dili tungod sa mga binuhatan. Aron walay bisan kinsa ang pagsigal. Muna nga tapos gyud nga mosanong ni ining agdan ni San Pablo, matod niya, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Paglipay mo diha sa Ginoo, pagmaya mo diha sa Ginoo, balikon ko pag-ingon matupad niya, paglipay yun mo. Ako ni bungkat ni kaulugan igsuon mo tayo nga may kagool. Ano mga problema na to lumalabay ra man na. Ayun ang tagda ng gidag may problema. Ang dapat nato karon, we should always rejoice, and that is the command of our apostle in this present grace, dispensation of grace, the apostle Paul. Matupan San Pablo, panagkalipay kamo kanunay di sa Ginoo. Ya pa yung gibalik matuto niya, panagkalipay ko. O niya magpuyo tang dunay pagka manggihatagon sa kanang siguro sa unahan. We must be kind to all, and we should live without anxiety. Wala mga pagduwa-duwa kung mahimo. Tuhaon ta ng mga pagduwa-duwa kay siguro naman kita sa Ginoo. We should live without anxiety. Kapag mabalaka ta, magduwa-duwa mo na yung magkapahatag na ito kaluya o sa'yo ng kabalaka, pagduwa-duwa. Pero kung i-focus ang mga atensyon nga ito sa Ginoo, kaya nangaluwas diya ka tungkol sa grasya pinagis pagtuo, hindi naman ito natagdon ka ng mga problemang ginagmay. So, naaman tayo Ginoo, uwi ng atong Ginoo. Okay, atong i-recognize ang atong mga listeners sa Facebook Live, si Ma'am Eileen Inyuka, Unica, o si Sir Muhammad Mulama, Salama, si Nini Amlon, sa Davao ni, no? Nagtatag paminaw karon, dili rin kay whole Philippines sa gawas, no? Bisan si Ma'am An ubas sa Arabia karon na naminaw na to, no? Si Asilo sister, Ma'am Gididia Solis sa Manila man si Ma'am Ima Gargar Yahidor, Negros ni naminaw na to. Matod pa din ay iyang disulti din niyo sa pastor, mutuo bagag alien pastor, tagtuo kay tana, tuo kay tanang alien, injil ko na. Kung naaman maluwas bakod ka sila, unsay imong una-una, pastor? Curious lang ni. Okay. So, kanang mga angel, lahi na sila pud pagdumalahan ang Ginoo. Muna sa pagkakaroon, doon na magwida kung atong tanawon, doon na dunay dakong nahitabo sa langit ba, nabahin ng guning angel. Doon ay panag-away sa kuan kining giisip nato karong good angel sa una. Bahin ni mga nanay bad angels. Ang leader sa bad angels muna sa Satanas. Na Satanas. O niya, ang imo magpupunta natin, may mga bad angels lagi, maluwas ba po na sila? Silent ang Bible na iksoon. Di lang na mag-una-una sa Biblia. Pero, pasalamat na kung pananglitan na po maluwas nila, pero di lang po mo comment aligdaghan kay basig mo masubra pa ta sa wifi sa Ginoo, silent mong ang silensyo ng Biblia. Una kung maingon ang Biblia nga apoy maluwas nila, diara po tatlutong. Pero kay silent na. Wa man mo hatag comment ang Biblia.
Kaya maghikog po sa tanas tingali ang iyang mga sakop, mga luwas na. Kaya wala siya kauban. Ha? Diya basi po, may kabuka nga, ayapin na po sa tanas, pastor. Mabibo man tani. Ang Ginoo na lang ay bahala, Ikson. Ha? Ako malipay mo kung maluwas ng mga amin. Kana pang pitang tanan dito magmaya, dito sa walay katapusan kauban sa Ginoo. Pero naaranas kamot sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo karon nga naana sila, may katuwa ni Ginoo. Kay para nako masukod baya punta. Ato ganing Ginoo nasukod man sa kaligon iyang pagtuo katong dito siya sa Kamingawan 40 ka adlaw siya itong nagpuasa. Samtang nagpuasa siya miduol ang yawa. Itintal siya. Naprobo sa kaligon ng iyang pagtuo. Itukot mo na sa Ginoo ng mga maninintal kay murag lain planong Ginoo sukdon ko ning atong pagtuo. No? Muna nga, ang Ginoo nala'y bahala niya na Ikson, kung sa ginang plano sa Ginoo nila. Tagaan na sila panahon na maghinulsol, kasi pinayos na ikaluwasan ng kapilan nila. Pero, silensyo ang Biblia. Muna nga, wa man maghiskot ang Biblia sa kaluwasan niya ng mga anghila na. Gawas na itong good angel, kaya na mag-disnapos ko sa Ginoo. Ang bad angel, may mundo ito sa buhay. So, silensyo ang Biblia, Ikson, o sa nilang po kumukumin kung daghan. Basta ako lang kadayag katong atong nauna. Kung nang litan tumutos Ginoo, nga luwason sila, ginurayan sayo niya. So, padayon tayo Ikson, nindot kayo, ingon San Pablo nga magmaya ta. Kanunay diskutunod sa matawong plano, matawong paglaom, o sa atong kahimtang nga kita naanay kasiguruhan. Kanya kitambagan pag yung wado na ng atong mga pagduwa-duha. Wado na atong mga pagduwa-duha. We should live and serve God without anxiety. Ato kanang wavering faith. Wow, ito na. By prayer and thanksgiving, let us atong padayon na ang atong pagdala sa mga pag-ampong ato sa Ginoo. Pasalamat. O padayon kang makigsanlurot sa Ginoo, makikilosip kauban sa Ginoo. Kay nindot kayo ng mga Kristiyano kanunay may napuon. Usahay naatay kaluyahon, malimot ta usahay. Ampo pero mas labing mga ay ng adlaw-adlaw ta nga magampo bisan sa buntag udto ngadto sa hapon pamahimo kani. Kanang ingon sa Pablo pray without ceasing. Matuman man na. Kaya pray without ceasing bisan dili sa formal, nagampo ka. Ang doon na kay kontak ang next level, nakiksulti ka sa Ginoo. Kaya ang buto sa buto mo ganyanin, pag-ampo isuon, kanunay kang nakiksulti sa Ginoo. Hindi man buto sa buto nga, pag-ampo kanunay lang hangyo. Dili na buto sa buto, pre-request. Ano na yung imorang di kuhaan mo, ampo magyar ko na, pero dili na kay moray kalugan sa pag-ampo. Ang pag-ampo, pwede ka magpasalamat, pwede ka magdaig sa Ginoo, pwede ka makiksulti lang sa Ginoo. Ilang na, magili mangayo. Yung mga mo, magiging na salamat kay Ginoo sa nagpatuban ako. Mga pasalamat na pagsulti sa Ginoo. Ginoo, nalipay ko niya aning adlaw, nalipay ko ng imong gigamit. O pala pagampo niya ko na iso. Muna nga, yun San Pablo nga, pray without ceasing. O sana sa iyang subo na ang iyang kalibot sa atong panahon. By prayer and thanksgiving, let your request be made known to God. Kanya, kaning iyang final instruction kanang sa mga ito sa Pilipos, mahimo po din atong final instruction. Ang ato pa niya, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is gracious, if there's any excellence, and there's anything worthy of praise, ato pa niya, think about these things. Pamalandungan tani mga butangan kung naamay atong nakita nga mayuhon. Siyempre sa atong pamalandungan nga dungganon sa gipamahayag sa San Pablo. Ang mga karong nga butang nga iyang gipamahayag, mga butang nga naay kaputli, mga butang nga tapos na kung higugmaon, mga butang nga puno sa grasya. Kung sa itong mga butang nga dungganon na ito pa niya, ngayon atong tagaan kung pagdaig, atong pamalandungan ito, atong daig kung ang ginuuban niya. So, nindot kayo na katalang na ako. Nagawas pa niya na, huwag siya malimot pag pinunod nato, ano may matuto niya, keep on doing what you have learned from me.
padayon na ang pagbuhat, padayon na ang pagtutunon sa imong nakapanangikan niya. Siya magandang atong apostol karon igsoon. Okay, kung panahon pa ta ni Moises, si Moises nga atong sundon nga in the leader sa Ginoo nga may nagsugo na to. Pero kay San Pablo man niya atong atol, mo itong sundon ang sugo nga iya nga dawat ika sa Ginoo nga iya pud nagi padangat nga ninato. Kay siya mo atong apostol ni panahon sa Grasya. Kani nakanto nga isa sa katulong langit. Eksperyado na siya. Mura tested na ang iyang mga ang iyang mga description may tungod sa mataong na paglaom kay may bulahan na paglaom. Anong description kay bulahan na paglaom kay siya mismo na feel niya ang kabulahanan dito sa langit. Kay dito naman sa kisak down man siya sa katulong langit. Kani matun panyawa siya kasi siguro diha pa siya ato sa espiritura o sa lawas pa yun. Basta kay dito siya sa katulong langit. Kisak down siya. So, ingon na igsoon mo na nga atong tagdon kining kalagsaong ambag ni San Pablo. Ngayon, ikalimot niya ng panapos niya na punto. Matod pa kung sa atong nakatunan gikan kaniya, ato bilang padayon ng pagbuhat. Kay naa siya pasalig. Versikulo 9, panalanginan dito sa Ginoo. Kining panalangin igsoon mayuhuna. Mayuhuna. Talag sa panalangin nga mapil sa tao ang dili maayo. Basta panalangin mayuhon din na. Kamo na lang ko sabot niya nga ingon nga mayuhon. Wala nga kung tumano na to ning gipahayag sa Dios pinagin sa Pablo kay siya magkaroon ang gigamit sa Ginoo nga mo'y musulti alam nato. He is the mouthpiece of God in our present dispensation. Then I believe 100% we will be blessed if we should follow Him rightly in accordance to what He was seeing for us, what He is seeing for us. So, ingon na ni. So, nindot kayo. No? Nindot kayo. Mara nga, ato yun nga tagaan o pagtagad, pero ito na ang tagid. Kanunay, yung dumanta ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, kanang ako kanunay kipinundod na we should rightly divide the word of truth. Kung nasa ito'y para na ito, hindi na itong sundon. Hinudumi ng 2 Timothy 2:15. Sa ipahag din study to show thyself approved unto God, a workman who needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hindi kayo. Masama itong mamjuan, pangutan na ito o follow-up lang. Karong naman ito yung tawag na ito. Recognition na ito. Naputol ang tawag. So, nindot kayo makisunan, no? Sa ato karon nga inuduman ta sa atong gilagway sa unahan ang nangaluwas tungod sa grasya ining atong panahon karon sa grasya ay lalong ta sa gitawag og presenting dispensation. Ako inakaw nang gipahinungdon Romans 6:14. People nga we are not under the law but under grace. Nakalimpin niyo balik ko na kung punto sa Pablo siya, we are not under the law but under grace. We are in this present dispensation of God, serving Him, waiting for the rapture. Kanang dito nga kung harpansyo, kanang kalit na pagsakdo. Nagpaabot ka niya, pero samtang kapaabot ka, padayon daw nga malaw tayo sa pagpangalagad kaniya. Wasun ka ng kabalaka, mga karuya, mahimo, harion, panunay ka ng palinaw sa Ginoo. Madagpan San Pablo, kung ato ng harion, gawas nga ma-bless ka, malipayod ang mga lagas nga matuman na ito ng hagdan San Pablo matugpan niya, rejoice in the Lord always. Gibalik-balik na bagilan niya Panginoon na again I say rejoice. Hindi kayo na sugo mana kung imo lang una-unaon dila na ordinaryo nga agda para na ko makaluganon kaya ng agda. Sugo na para nako. Siya magud mo yatong dispenser karon sa atong panahon. So kaya naman sa panahon sa grasya ato siyang sundon. The dispensation of the grace of God is committed unto Paul for us. Ang grace dispensation, gipiyal na sa Ginoo kang San Pablo para nato. Siya mo'y nag-dispense sa kamatuoran. Siya mo'y nag-dispense sa sugo magikan sa Ginoo. Alam nato karon. So sa malipayon ta, mamudawat niya ng maong kamatuoran, kung ato po nang ikinamugit. Kung na nga, ipahinduman kita kanunay, we should rightly divide the word of truth.
atong i-recognize ang iyang pagka-apostol nga alam nato kung tuon tas Biblia sa kung pagkabintahin. Ang 12 ka mga apostoles sa number lang daan igsoon, kasabot na ta. Remember nga ang 12 ka mga apostoles, doon ay gipanungdan ka ng 12 ng pulong 12. Number 12 ba? Kaya ang Israel 12 tribes din na sila. Kasi ang Ginoo nagpili og 12 ka mga leader para sa 12 tribes. Ni ang Pilipinas, ang mga Pilipino di kaya katay 12 tribes ra. Kasi ang Ginoo pangkalibutan nun ang iya karong diling. Si San Pablo Apostol siya sa tibok kalibutan alang sa tanan nga mga hintil. Di siya partikular sa 12 lang ka tribo sa Israel sa karon. Una nga nag-agda siya kanato nga matod pa we should follow Paul as Paul following Christ. Mo may giagda ni Paul. Siya magmawaton kamo kanako, mingon ako nagmawaton ka Kristo. Okay, salamat sa kang mamakiling nga nag-uban po na karon sa ating Facebook Live. Pastor Aaron Arsino nag-request siya, pre-request siya matod na prayers for their safety and their missionary work. Itong iyan po sila sa ilang missionary work dito sa Timor. So, naminaw na to si Pastor Mrs. Arsino dito. Pastor Aaron Arsino, uban si Tibok Panimalay. Pastor, salamat kayo. Padayon nga mag-ampo para ninyo din alam sa madaugon nga pulong sa Ginoo kalampusan. Adunay bisan pa sana lang kakalag na madalas tilan sa Ginoo. Kung nagtuko nga naidaghang mga panya pinili sa Ginoo din nakita sa Timor. So, praise the Lord nga ang Ginoo naggamit ninyo din na uman ako na madagaya gayon, madagaya sa Ginoo ang iyang grasya, karina ulit sa kinabuhi. Kanya mag-aawas ang panalangin alam sa buluhaton, alam sa madaogon ito panalangin. Okay, atol sa mga gi-recognize ang pagpanimati ni Ma'am Ruth Baluyot, no? Isa iconic Ma'am Ruth Baluyot, somewhere in Davao gihapon. Usamis, no? Usamis City ng si Pastor Baluyot. Okay, si Gang Ditlagan Antonio, siya, amin Pastor. Praise the Lord. Ato na lang ginang-ibihib sa sanay amin, praise the Lord kita. Pagkapinan po ni Ma'am Juan og hallelujah. Pero mauro na ihulugan sa tulong, praise the Lord. Praise the Lord. Kung na in English, samtang ang hallelujah, Hebrew na tinutungay. Kung mayon gani ang mga Amerikano, praise the Lord, tubagon po na sa atong mga kaigsuonan uban sa malipayon na kasing-kasing na hallelujah. Ang buti sa buti na nag-recognize niya ang original na kuluban. Okay, Pastor Gerson Bermejo, naminaw po na ito. Salamat kay Pastor. Ato ning director sa mission. Nagpadayon siya ng nangalagat sa Ginoon. Faithful man nangalagat sa Ginoon yung pamilya. Alam sa bulat ng Ginoon. Salamat Pastor sa imo sa pagkukuban ka na mo Facebook Live karon, no? So, salamat ninyong tanan. Daw man ako na nahimong blessing ang mga butang atong gitunan karon nining hapon di lamang sa tanan ato karon nga nanina na ni Mati Manili. Alam mo sa itong mga pipila nga wala pa nakasiguro sa kaluwasan pero tinagis ko ni Mati magkapatun sila og challenge hagit mailag yung dawaton aluwasan kining presente kaluwasan karon natungod sa grasya pinagis pagpo. Very nice kining matanga sa paagis Ginoo karon totally dull out ang kaluwasan. Ako ginang gihinungdog. Ako ginang karon na gibalik-balik. Kay di na ito ma-blame ang Ginoo kung doon mo ang ma-interno. Hindi mo tuo kay ang kaluwasan karon totally dull out na gitan niya. Hatag no walay bayad. Mo man sabot San Pablo bayag gi-define ka ng kaluwasan din sa na nagdawat na sa Espiritu Piso matod niya tungod sa grasya kamo nangaluwas na pinagis pagtuo. Anong nangaluwas na ito tayo dull out. Di man na pwede nimong idugang na kanang pulong na kung may bahin ng atong binuhatan kaya di ba ka perfect. Kung may bahin ang lahutay hindi na ngayon dugangag na. Pero sa Gregong pinulungan idugang ginang pulong nangaluwas na kung naikulugan sa pulong si Jesus Minoy. Past perfect pati si pulong ng si Jesus Minoy. Yun na nga higar kariti isti si Jesus Minoy dayan testiyos. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas na pinagis pagtuo. O ek common, dili kini sa inyong kinaugalingong kahimuan.
Opik ergon, dili kini sa inyong kaugalingong binuhatan. Theotodron, matugtan niya. Buhat kini sa Dios, hinamitis kaupisitay. Aron walay bisan kinsa kanin yung magpasigar. Kung hindi ka nagtulugan sa Grego pinulungan. Kung nga, di pwede na nga iuban na ginang lahutay, hindi na ma-define og nangaluwas na. Kasi sa bagay magpasalig na ito nga makalahutay, kita tanan. Di mo na pwedeng ino ni San Pablo nga kamo nangaluwas na kung apil pa ng lahutay, apil pa ng binuhatan. Muna nga, praise the Lord, ining kaluwasan karon na totally dole out. But sabot ang totally dole out. Why sambong yun ang binuhatan? Hatag na siya. By grace, may kulugan na kulong nga by grace, tungod sa grasya, kamo nangaluwas na. Manindot kayo. Pero salamat kayo sa paggamit sa Diyos kang San Pablo. Siya tuod na siya sa langit karon minumduman pag nato. Iyang loyalties paghatag og dakong kahulugan ining mensahe sa grasya, wag yun yung isambugit. Kasi matinag-angga na ito nga i-rightly divide yun. Di yan i-mix ang pagtulunan. Kini pag sagol-sagol yun, wala man ay klaro. Mahugtag binignit, anak. Kanang binignit o masubrahan niya ng sagol-sagol, kalibama, ng anak. Kung maturan po ba sa sagol-sagolon mo, kalibama, ang buwan na. Sabot ng telebusan, sabutan ng mga dehydrated, tas kumaturan. Nabandili, maayo ang atong pagkinabuhi. Ano nang sabot na ko ng ma-dehydrated ta. Di normal lang atong paglakaw ingon ng Kristohanon kung sagol-sagol ang pagtulunan. Doon natin pagtuman sa gisugo nga ito sa 12 ka mga apostolis nga para sa 12 tribo. Doon natin pagtuman sa panahon sa grasya, niya sagol-sagol, hindi yun. Mas may ito na pure grace ang atong doktrina, niya pure grace po ang atong pagkinabuhi. Mayingon nga grasya manggod ang atong karon pagtulunan, grasya manggod karon ang atong presenteng dispensasyon. Kung nga doon naman di apostol na para sa grasya, ato siyang tagaan na kung pagtagal, pasalamatan ta ang Ginoo sa iyang paggamit kaniya. So, dining panahon sa grasya, ang tanan nga mga pinili karon sa ato nang itunan sa milabay, ang dibasi ang pagpili sumala po sa mensahe sa grasya. Ngayon man ang atong pagtulungan po karon ibase sa panahon sa grasya. At present time, God's election is based upon His grace according to the election of grace po na. Ano ginagawa makita? Sumala sa Roma, Kapitulo 1, 5-6. May bersikulo mo na para pa ng basahon. Ilisod mo nang ispasusun sa pasigyaw-yaw niya, buhay pasupan ng bersikulo. Kaya instead na mag-ingo-yango mo diyan, maglingo-lingo mo. Pero atong basahon ng bersikulo, ako gusto gid mo nga ato pang basahon nga ang dispensasyon sa grasya kipil kang San Pablo, kamo na basa dia, Episo 3, 2, 8, atong nang mabasa. Pero akong basahon ninyo kining Roma Kapitulo 1, 5-6, nga kining iyang mensahe sa grasya, gibis gyud niya. Nga kita gipili gyud niya sa para sa grasya. Ginoo mo pili nato. Roma Kapitulo 1, 5-6. Pakli mo uban nato. Paway lang sa pagpakli kung Episo 2, Episo 3, 2, 3. Sa Roma Kapitulo 1, 5 ngadto sa 6. Di ba ram ni bersikulo ni atong basahan. At diba San Pablo, inaagi ni Kristo na dawat ug gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol aron tungod ug alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan o makabig ang tanang katawhan aron mutuo sila ug mutuman. Lakip kamo nga naa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Jesucristo. So ang pagpili ug ang pagtawag andun pa ni San Pablo, sumala sa iyang gipahayag, gipasukan niya sa grasya. Pero makahulugan mo ni ang iyong San Pablo matungod sa grasya kamo nangaluwas na pinaayos pagtuo. Kunya, remember nga kanang iyong nalita nga grasya, pure grace, iksoon, di yun na mahatagag na kung kahulugan ng pure grace kung atong sambugan o binuhatan. Uy, kumog magbuhat pero ayaw isambog diya sa pag-angkon sa kaluwasan. Ang atong pagbuhat, ingon nga bunga sa kaluwasan. Doon na ba directly dividing gapon? Kay mo man ito matunan sa Roma Kapitulo, Episo 2, 8 sa 10. Kaya sa 10, yung kita yung mga hinimog bago, hinimo diya kang Kristo Jesus, kanang hinimog bago diya sa ato na ng kinabuhing luwas na hinimo diya kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan ng ilaraw ng gaan sa Dios na niini mo nagawi kita.
Ganito na ganito plano daan ang Ginoo nga nung giluwas sa niya. Ang iyang plano, iyang laraw nga daan, pabuhaton ka niya maayo. Nya nga itong pagbuhat, isubay po sa iyang matawag nga plano, alang na yung panahon sa grasya. Dili kay ibalik na doon sa panahon sa 12 Apostoles. Dili kay ibalik na doon sa panahon pas kasubuan panahon ni Moises, kaya di man ito atong panahon. Correctly dividing yan nga ito. Kapag nang ibalik-balik, para nga maplastar na to, ipahaog sa matahong mga plano sa Ginoo. E na may iyang pagpili lagi alang ka na to, na ibasi po sa iyang matahong mga kapiluan. So, ang atong posisyon karon igsoon, pag-isgutan na to ng relasyon sa mga grace believer. Kung atong una-unaon, atong hinulungan nagitawag di atan niya pinaagi siyang grasya. Naluwas na tungod sa grasya. Niya matarong taway bayad, pinaagi siyang grasya. Nagbarug punta diya siyang grasya. Niya itagaan tag maayong paglaom, pinaagi siyang grasya. Importante yun nga magkinabuhi kita diya sa kinabuhing grasya. Mali nga atong gamiton ng atong panahon karon nga ato pong tagaag pagtagad kanang mga naa ka sa kalibutan bago pang kasiguro kaluwasan. Kasama nila itong himo ka atong palanog ang mensahe sa grasya aron makadungog sila. Bisag way microphone, may mga bisitahan na itong atong silingan, ang atong higala, atong siginlan sila kung sa ikaluwasan nining panahon karon. Kaya maunay bunga sa matuod na nagatuo sa mensahe sa grasya. Si Ma'am Annabel Makiling, at pa niya, Amen, Pastor. Okay, salamat. Praise the Lord. No? Amin na si Ma'am Annabel Makiling. Si Jan Sainis Blanco. Amin gyapon. Pulos amin ng ilang sabot na ning amin. Kuan sila kanang miuyon sila sa atong ipahayag. Salamat kayo sa inyong matahong comment. Niya ay awit, closing song, original ni composition gikan sa kang brother Kadapi Maruhong Basar sa Grace Update na ni, entitled Simbahon, wait for the coming album soon matupan niya to be released. So napamantay pila ka minuto atong paminawan kining matahong awit. So, salamat kayo sa inyong pagpatalinghong binas. Dili pa tapos atong paminawan usa ning matahong awit nga nagdalag matahong na mensahe. Si Buano na nino, Buano na nino. Salamat kayo. Okay, Ma'am Joan, ipalihog ko ipalanog sa kanina ang mensahe sa awit gikan sa atong Grace composer, atong Sir Kadapi Maruhong Basar gikan sa Grace Update entitled Simbahon. Simbahon. Okay. Simbahon. So, wala niya simbahon na itong Ginoo. Okay, thank you. So, okay. So, sa katapusan, kinisigyapon si Pastor Solis manamilit uban sa atong kauban sa Piksawa, uban sa mensahe sa awit. Atong paminawan ang mensahe sa awit. Okay, salamat. Paminawan ko ang Ginoo.